Hi! Welcome sa among vlog! Mag-storytelling da ko diri sa sulod sa kwarto kay aron makamata si Buknoy. Perti mangyud na niyang dugaya magmata oy. Eskwela baya na siya. Ahak gyud ni si Buknoy oy. Dugay kaayo pukawon. Sao naman lang ng tawhana-hana. Uy, mag-shout out ta. Ay, dili na lang siya oy. Kay murag wa naman mauso ng shout out ron. Was out hinoon naa. Unsay was out? Unsa na nag-spray og kaning sagbot kay giulan na was out ang medisina. Maron! Magsinggit-singgit ko diri kay aron humata na si Buknoy. Lagot gago. Buknoy yan ni oy. Buknoy, Buknoy. Bitaw, unsaon naman lang ning tawhanahan ni. Ug di gyud gitik-gitikon asa na siya bangon. Tinuod na. Sa pamaylain kining ay na lagot lagi uy. Hala, unsa naman oras doy? Oh, si tanawa ning interrupt na. Unsa na kunong orasa? Di wa ko masayop no. May padiri ko magtiling-tiling og story. No? Unsa man di story dai nako dai? Murag wa man. Katawa jud ko Buknoy oy. Yati kayo. May kusgo na tong tingog kay aron makamata jud. O di tinuod nakamata jud si Buknoy. May paing anion siguro ni mabuntag no kay aron makasayo siya og bangon kay magsaba-saba man ko diri. Muingon man ko Buknoy. No. Tama di ay inganion nako mabuntag. Unsa na oras ba kay maligo na ko? 6:30 na. Oo. Kabalong nag storytelling ta diri, buintira pa jud ka. Maron! Mao na. Ligo na baka to si Buknoy. Murag dugay man. Murag naghinuktok na pod to dito ba. Grabe ning tawhana oy. Daghan man siguro na siyang gihuna-huna. Nanunog man pod siguro na siya sa ako nga daghan kog gihuna-huna. Unsa di ay na kaning daghan namig mga uyab si Buknoy. Daghang uyab siguro na kay maana maghinuktok. Mag-ana-ana man na siya. Nundog sa ako. Ka Buknoy oy. Wa pa jud mahuman ligo. Bisan pa na siya og kining nagsagol og ininit tubig inigligo niya dugay gihapon mahuman kay kuno tugnaw daw. Unsa naman ang Buknoya na oy. Kadaligo na lang mabuntag magbutang og ininit.